Ka-journey, na ako'y insights sa trending videos ni Kap Bukol. Dahan kay tag nakapamalandong and here's the truth no one's want to admit. Humna ni nga video para na kay makatunan. Ang conflict sa isikataw, dili gina mawala. Kay puros ta lahig batasan, lahig prinsipyo, lahig upbringing. Normal ra na psychologically, the brain says differences as threats. Pero listen carefully. Ang pagpatay, dili gina solusyon. Dili na bravery. Buhat na sa tao nga puno sa kahadlok, kaulaw ug kasakim. Mao nay mindset sa mga tao nga gikontrol sa power ug kwarta, dili sa Ginoo. Kanigid ka journey. Kung problema kay tao, solution po dapat kay tao. Through peaceful dialogue, respeto ug maturity. Dili sa pusil, dili sa ego, dili sa kahadlok. Ingon pa si Jim Rohn, violence is the result of people who fail to manage their own emotions. Ug ang pinakagrabe nga ilusyon, ang ubang tao nagtuo sila nga sila ang makakuha sa kinabuhi. Pero ka journey, walay laing mahimong tinuod nga magbuot sa lifespan nato. Ang Ginoo ra. Bisan unsa pa kadautan ang motibo, bisan unsa pa kagahi ang tao, dili sila ang ultimate authority. Kana bitong pagbuhat og patay, dili na tawhanong desisyon. Buhat na sa espiritu sa kadautan, dili sa espiritu sa Ginoo. Mao ni atong reminder karon. Una, stand for peace. Kay ang real strength kay control sa kaugalingon. Kaduha, stand for justice. Kay kung dili ka mo bisog sa sakto, imurang gilawgan ang dark side society. Ang ikatulo, stand for faith. Kay ang kinabuhi, Ginoo ra gyud ang nagkupot. Kay journey, dili nato kontrol ang batasan sa uban, pero kontrol nato ang unsa ta mahimong klase nga tao, leader ba o maminaw lang. Push yourself. Kay kung dili ikaw, kinsa man di ay. Kay journey, if you stand for peace over violence, comment lig-on ta para ma-push ni sa uban nga nanginahanglan og awareness. O ka journey, trabaho ta. Kay bawal tamad diriya. O kayo kalimot pasalamat ta sa Ginoo kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18. Remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Babu!